Gidawat na ni Mayor Acosta ang No Objection Letter 1 para sa implementasyon sa 200 million Paypayan, Binuangan, Sinuti, Clarin Farm to Market Road project. Aniya ang kumpletong detalye. Usa ka maayong balita sa mga mag-uuma sa Oroquieta City, human gidawat ni Oroquieta City Mayor Lemuel Meriquem Acosta ang No Objection Letter 1 o NOL 1 sa Department of Agriculture. Din personal kining gitunol ni Secretary Francisco P. Tiu Laurel Jr. para sa implementasyon sa proyekto sa Paypayan, Binuangan, Sinuti, Clarin Settlement Farm to Market Road. Kahinamduman nga niadtong August 7, 2024, giaprubahan sa Regional Project Advisory Board kun ARPAB ang 200 million nga project nga Farm to Market Road nga mag-connect sa Barangay Paypayan padulong sa Barangay Binuangan, padulong sa Barangay Sinuti hangtod sa Barangay Clarin Settlement. Human gipresentar ni Oroquieta City Mayor Lemuel Meriquem Acosta ang proposed project ngadto sa Department of Agriculture sa Cagayan de Oro City. Ug sa maong higayon, gipasaka sa kauluhan ang aprobadong 200 million nga Farm to Market Road project para mahatagan sa NOL 1 sa World Bank aron mapunduhan para sa implementasyon. Ang maong proyekto nga gipangningkamutan sa lokal na PRDP team sa Dakbayan sa Oroquieta aron sa mga mag-uuma sa mga nahisgutang barangay. Mas masayo na ang ilang pagdala sa ilang mga produkto ngadto sa sentrong bahin ug makatabang usab kini sa pagdasig sa mga tag-iya sa yuta sa pagdevelop sa ilang mga kabtangan. Ilabi na nga ang Dakbayan sa Oroquieta nakitaan og dakong potensyal sa farm production ug sa tourism destination. Gipasalamatan ni Mayor Acosta, suporta ni Governor Henry Waminal, Congressman Jason Almonte, ni Vice Mayor Aurora Virginia Almonte, uban ang tibok pwersa sa sangguniang panlungsod, ang mga kauban sa trabaho ug ang makugihon nga PRDP team tungod kay dili makabot ang nahisgutang kalampusan kung wala ang panaghiusa ug panagpinabangay sa grupo. Samtang andam na ang Dakbayan sa Oroquieta sa 10% counterpart para sa katumanan sa nahisgutang proyekto ug dili na madugay, masugda na ang nahisgutang 200 million project.